RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mungkining usa ka lalaki nga taga Milanilla, Cebu. Ang ganong matatampo nagdasangan nga Jojo. Lagi taon ko magbinuang nimo. Naibaw ko may babae ka? Easy. Usa pa. Husto na. Abi mo, napulaan na kikuha na yung atong relasyon. Huwag kay salig na ko. Pulos na lang kapag duda. Tungod kay mo imong gipafeel na ko. Tungod kay huwag kay salig na ko. Makigbuwag na ko nimo. Unsa? Huwag ka makadungog. Makigbuwag na ko nimo. Di na ko. Sus, nagtuo bigil ko ba nga kamo na gud si Missy makadayon kay since high school gud mo. Mahal man ako siya, bay. Pero, di na lang ginako magbantang niyang pagkasilosa nga was lugar. Basing karon na sa na yung gibati oy. Basing magkabalik ka mo puhon. Makigbalik ka na tingali ko kung mausap na siya. Bay. Nak, ang babae nga magselos, buot ipasabot ana, mahal lang yun kaniya. Kasabot man kuma. Pero dili sad maayo nga sigihon ko niyag duda kadadlaw. Matuok naman gud ko. Ay, unya-unsaon man ha. Dili na gid kaniya. Ambot ma. Mahal pa mo gid ako siya pero pakibalik ra tingali ko niya. Basta mag-usab na siya. Jojo. Bay, nakitaan po na ko si Missy sa ospital pag usang adlaw? Ha? Hospital? Oo. Gikan do siya nagpa-check up. Mao ba? Nganong ka? Doon na siya sakit? Awa na siya kung makapangutahan na. Pero kung yoyos ka, tawagin na siya. Sige bay. Salamat. Magkita ta. Sige. Asaman. Nian. Pregnancy test? Oh. Mabdus ko. Missy. Pag usang adlaw, nagpa-check up ko. O gi-confirm gid sa doktor nga mabdus ko. Okay ba sa ako pagsulti sila sa mama, ani? Teka gun. Andam ko mga tubang nilang mama ni mo o di papa ni mo. Tinuod ka? Oo, Missy. Ang kumayamhan sa bata, mao nga obligasyon ta na mo sugod karon. Salamat, Jojo. Isaad pa na ako nga mag-usab na ko. Ako nakontrolan ako pagkasalosa. Lauman ko ka na, Missy. Wa ba ka nagbahay nga na mabdus ko? Ganang magbahay man ko. Kay napugos makagbalik na ko. Missy, bisag ka no sa wa maging mawa ang akong pagmahali mo. Napuno na lang yun ko. Napuno ko sa atong nga pagsige nag-away kung kay pirmi ko ni mong dudahan. Wa mo kailang babae good. Naibaw ko. Ug sorry kung nagsige kong tuta ni mo ato. Sayop kit kaayo na ako. Nga na, sige. Kalimtan lang to na to. Ang importante ang karon, okay? Mahal kayo di ka, Jojo. Mas kay tika, Missy. Ingo mo nang umabot ang anak.
Jo, sakit naman akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Ha? Sige day. Handa mo ko lang kayo ang imong mga gamit. Unya, dadawin na dito ka sa ospital, okay? Pagdali, Jo! Jo, ayaw lang kalain ha. Doon naman ko ko'y nabantayan. Nga, unsa ma? Nagkadugay ba? Nagadako ang inyong anak. Sa akong tanaw, no? Mura ko amang giimo. Ma, unsay buti mong ipasabot? Ambot lang. Dili ko gustong magduda, pero mauginay akong nabantayan. Hinaot lang unta nga nasayop lang ko. Ma, di ba kumaymutag sa gisulti ni mama eh. Naunsa man ko. Jo, alagi ka matuog. Yan naman ka, doon nakasamok ni mo. Waman. Sige na, katuog na. Dali may. Gakos na ko. Sige na, piyungan na ni mong mata. O trabaho para baka ugma. O, day. Kung nagduda ka, ipadiin iyang bata. Unsa? Mura ni bagay nga mapamatud-an mo kung imo ginang bata o dili. Bay, Maayosad nga masiguro ni mo. Una mong makasal, bay. Saan na lang kung di gid na imong bata. bay. Jo, nagkunaon na lang ko ba? Mag 5 years old ng atong anak pero wa pagit na makapakasal. Oh, Na makakiplanong pakaslan ko. siyempre, pero dili pa karon kay apiki patas kwarta. Pero ay kabala ka, kay gitiguman ko na. Salamat, Jo. According sa results, you are not the father. I'm sorry. Unsa, Dok? Oh, tanawa na. Unsa man ni? Akong ipadiin test ng bata. Ug dili akong mayaman. Ganun gibuhat man mo na ako. Jo, let me explain. Explain! So sa una pa kang nahibaw o gibuang nagunay ko nimo. Kahibaw ka kung nanong nagpa-DNA ko! Tungkol nagdako ang bata. Nakabantay ko nga wag yun miss similarities. Bisan gamay man lang. Kinsay aman sa bata? Wa ko mahibaw. Usay wa ka mahibaw? Katong tayo mga nagsige kong duda ni mo. Sige kong laag ato rin ma-divert na ko kung huna-huna.
Nahubog game na namo nga bar. And the next thing I know, naan ako sa hotel. Hawa ko ba iba ko gidrag ba ko? Basta kay mauna lang tuyo ko na hirumtuman. So kay di man kasigurado kung kinsa mo'y amahan. Mo nang imong gipaang ko nako ang bata. Mo ba? Jo, sorry. Sorry. Kung palayasan ko, di mo karoon makasabot ako. Sakit kaya mo gibuhat ako. Libaw ko. Kung gusto ka mo layas na yun ko, inibuhaton ako. Ayaw mo. Ako mo'y mukawas. Anhila mo. Pero, Hatagi lang una kong oras nga magunaw na. Di sa kong gusto nga palayason mo din eh. Kaya tingaling mo unsa mo. Naibawasad ko nga wakay laing kapainan karong orasan. Jo. Kagod. So, gusto ginay mong pagduda, bay. Sakit kay bay. Uy, kabutangan sa sakit. Unya karon. Sa may plano mo. Ambot. Wa may mausap. Mahal gaya po na ako siya. Umansa kong may bawan. Bay. Pakaslan gihapon nimo si Macy? Bisag nahibaw kang dili ikaw mo'y amahan sa iyang anak. Oo, ma. Nak, Mahal ako siya, ma. Ugandab kong dawato ng iyang sayop. Usa pa, napamahal naman sa dako ang bata. Di na ko ma-imagine akong kinabuhi kung wala sila. Magpakasalta sa labing madaling panahon. Unsa? Pero, Mahal ti ka, ug ang bata. Di na ko kaya nga mawaha mo sa kong kinabuhi. Basta isa lang na ako. Nasugod ka ron. Wa na kay lain pang itago na ako. Kung naapaman gani kay laing sikreto, isulti na ang tanan ako. Sa di pa ta magkasala. ayaw ka pala ka. Maurit ang sikreto nga akong gitago ni mo. Isaan na ako. Wala ko ilang ipangitago ni mo. Mahal kayo, tika Jojo. Musali ko ni mo, Macy, sa laing higayon. Mahal sa kay ka. Unta, di na ni mo gubon ang laing chance nga kung gihatag ni mo. I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Mahal na ko siya, ug ang bata. Ug mara na importante para nako. Nagkasaman siya, pero nakita na ko sa iyang panagway nga grabe ang iyang pagmahay. Human sa duha ka buwan, gikan sa pagkahibaw nako sa kamaturan, nagpakasalay mi. Karon, mabdos na siya sa amo naging anak. Dinhi lang ko kutob. Daghang salamat, RMN.